Mayong adlaw mga kapatid, liway abasti para sa News 5 Bisaya. Kipasabot og usab ni Vice President Sara Duterte nga walay destabilization plot batok ang President Bongbong Marcos. Iya kaning gipasabot human sa pamulong sa Pangulo nga aduna kunoy mga gustong maglambigit kaniya sa issue sa korupsyon sa flood control scandal aron mapahawa siya sa pwesto. Matod sa bise, naratibo lamang kini sa administrasyon og dili angay pugngan ang mga tao nga buot magrally aron ipahibalo ang ilang kapungot sa administrasyon na karon. Nahinumduman nga miuswag ang hulga sa posibleng kudeta tungod kay aduna kunoy mga retiradong opisyal sa militar nga nanawag sa mga aktibong miyembro nga bawion ang suporta kang President Marcos. Gidugangan sab kini sa sunod-sunod nga mga protesta sa kalye. Gipasangal sab ni VP Sara nga murag insecure og paranod ang administrasyon sa iyang presensya. Panigurado niya, dili ko na maayong timailhan ang gipasangil nga pagbantay sa iyang mga aktibidad sa Office of the President. Aduna pa kuno papel nga gipalibot sa OP nga nagmando nga ipahimutang ang detalye sa iyang mga lakaw ug mga kauban sa mga meeting. Sumala niya kini mao'y tinuoray nga pamolitika. Gipangayat sa niya ang pagtarong sa pagtrato sa iyang katungdanan isip miyembro sa gabinete. Nahinumduman nga mi-resign si VP Sara isip Secretary sa Department of Education kaniadtong Hulyo 2024. Matod pa niya, pila ka buwan pa ang milabay aron masabtan niya ang dili maayong pagtrato sa iya sa administrasyon. Hangtod karon, wala pa'y pahayag ang Malacañang kalabot niini. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping tangtanan.